USC Warriors nagpabilin sa number 1 spot sa college division sa Cesafi Basketball 2015. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Nagpabilin sa number 1 spot sa college division sa Cesafi 2015 basketball tournament ang University of San Carlos Warriors. Ang Warriors nipildi sa University of San Jose Recoletos Jaguars kagabi sa score nga 87-74, nagkupot na karon og siyam kadaog ug usa ka pildi. Nakasikit man tuod ang Jaguars sa first quarter 14-16, apan pagsugod sa second quarter nisutoy ang upinsa sa Warriors hangtod nga hingpit nilang nakuha ang kadaugan. Apan bisan pa man sa kapildihan, ang Jaguars nahimutang gihapon sa ikaupat nga dapit, dala ang 4-6 win-loss record ug buhi pa ang ilang paglaom nga makasud sa semifinals. Sa semifinal round sa high school, gipildi sa University of Cebu Junior Webmasters ang University of San Carlos Baby Warriors 76-66. Si Gilmart Umpad mao'y nahimong best player of the game tungod sa iyang all-around performance nga may 12 points, 10 rebounds, 9 assists ug 6 steals. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.